May nabi mga kaigalaan ang Vice Mayor sa lungsod sa Clarin, Vice Mayor, the Action Man, Jojo Roa, Vice Mayong Bundag. Okay, may buntag ka na itong tanan. Salamat sa inyong pag-anino. Daghang salamat nga naka-interview na punta. Dinhi sa ako ang bagong opisina. This is the first interview ever. Aisip nahimo kitang Vice Mayor sa lungsod sa rin. Ako pagtimbaya sa mga lungsuranon sa lungsod sa rin, maing buntag ka na itong tanan, maing adlaw ka na tanan, o sa mga nagsubaybay kang Sir Rirona, no? Nga naakaron nga ming hatag og oras para sa proyekto or mga updates nato dinhi sa lungsod sa Clarin. Kumusta Vice atong pag-assume no natong pila na kabuan no at atong pag-assume Vice Mayor? Kumusta atong lakaw no dagan dinhi sa lungsod sa Clarin? Yes, as being the Vice Mayor, doon tay mga challenges no sa ato ang opisina, aduna kitay mga programa nga gihimo alayon kini sa mga programa sa Team Asinso nga gipanguluhan sa atong halandong Governor Attorney Henry Sevilla Waminal. Ug usab sa ato ang ikaduhang kuan sa Distrito 2 ang atong halandong Congressman Sancho Fernando Ando Waminal, and of course ato ang bag-o pod nga si Asinso Pinoy Congressman Henry Indy Waminal Jr. Ato kining napadayon no unsa ang mga programa nga gihimo sa ato ang gobernador, nakig-alayon kita. Aduna kitay mga resolusyon nga atong ipasaka dinhi sa konseho isip pagpadayon sa pag-asinso sa lungsod sa Clarin. Aduna kitay mga usab nga kay dili lisod ang ato ang pagdumala sa isip Vice Mayor tungod kay kauban man ta sa nakaalayon man ta sa local chief executive nga si Honorable Riza Waminal de los Santos. So far ato ang mga legislation sama sa ato ang baguhay lamang nakadiwa no na nabuksan dinhi sa lungsod sa Clarin na niana kumusta dinhi sa lungsod sa Clarin na pagpatuman? Yes, napatuman gyud nato sa ato ang halandong mayora Mayor Riza Waminal de los Santos ang mga programa especially sa kadiwa nga na kita usa sa mga pioneering nga ming implement sa maong programa sa atong halandong governor. Nalipay ang atong makatawhan no. Nalipay atong makatawhan nga naka-avail sila sa maong programa. Iisip nga medyo in the first nga medyo nanggiilog pa pero gumikan sa ato ang nindot nga hanay nga pag-implementasyon medyo na okay na karon. Sa mga lungsuranon sa Clarin, still available ang ato ang baratong bugas or BBM rice no dinha sa town center atong makita or atong mapalit sa mga katawhan sa lungsod sa Clarin. Mao ni ato ang tag 20 pesos kilos ng bugas no? Yes sir, 20 pesos ang ato ang per kilo sa maong bugas nga atong baligya dinhi sa town center. Okay. So far na Vice usapay laing mga programa no na hingpit ato napatuman dinhi sa lungsod sa Clarin karon sa bago ninyong administrasyon. Yes, aduna tay ongoing no ang ato ang ongoing ato ang development in infrastructure no ang ato ang Clarin Municipal Beach Resort or tinatawag nato nga Rama no ang atong halandong governor pinaagi sa iyahang makugihon nga pagpangita og mga kwarta para lang ma-develop nato ang ato ang Rama Beach. Ongoing na ang construction sa among Rama Beach dayon ang atong halandong Congressman Ando Waminal kining ato ang plaza o the Zoraida Park no hapit na masugdan kay himuon niya siyang state of the art pud nga na plaza sa lungsod Clarin, and ongoing pud ang ato ang concreting sa barangay Sigatik Cute o barangay Sigatik Dako. Aduna kitay mga concreting nga gipunduhan sa atong halandong Congressman Ando Sancho Fernando Ando Waminal nga ongoing karon na nata sa mga 40%
ang maong concreting sa maong duha ka barangay. So far atong mga kadalanan sa lungsod sa Clarin karong mga panahon na kuan na ba, passable na ba, labi na katong mga baguhay lamang nato na mga gipang kuan pangkonkreto. Yes, kining sa Sigatik Jute, medyo bag-o pagin ni natay medyo rerouting paingon sa Sigatik dako kay dili pa nato maagian nanata karon sa second lane. So in few months siguro ani maagian na kini or passable na kini sa mga lumulupyo diha nga barangay sa Sigatik Jute. Overall, okay na ito ang mga kadalanan, labi na sa kabukiran. Yes, nalantay gamay mga 1 to 1.5 kilometers kining barangay Pinasyo nga ginapunduhan po sa atong halandong congressman pohon nga muna lang gid ni pinaka kuano kay ang mga barangay Dalingap, Bituon ongoing man ang concreting nato diha sa pundo sa atong halandong congressman. So we talked with a good congressman nga punduhan na po niya ang barangay Pinasyo nga mga 1.5 kilometers na lang kining nabilin para gyud ang atong katawhan murag wala nagi kuan puro lagi na semento ang ato ang kadalanan diri sa lungsod sa Clarin. So mo na tinguha po no sa to ang kongresista o ni Governor Mominal na to ang mga kadalanan mamay mga upside labi na naman mga mag-uuma diri vice no na Yes dako kay kalipay ang ato mga katawhan no labi na sa kabukiran kay madarikta nila og dala ang ilang mga lagutmon ngadto sa sentro, especially ang ato ang kanang Sabado Domingo nato medyo natay tabo diri sa lungsod sa Clarin, madarikta na nila dala dinhi sa ato ang lungsod ang mga maong lagutmon tungod kay accessible naman ang atong kadalanan. So dako kinig kalipay sa atong mang-uuma dili lang maka-experience po sila og mahal nga presyo dinhi sa atong lungsod sa Clarin. Na-mention mo ganina backtrack ta diri sa kaning Rama Beach. Yes, ato ang karon pwede ba ato mga katawhan nga makasud pa sa area samtang na ikaw kamulong kuan? Yes, makakuan pero limited lang ato ang mga cottages no kay lagi ongoing naman atong construction. So makaligo lang gyapon ta sa nindot nga beach sa ato ang lungsod sa Clarin pero di na gyud kayo ta makakuan kay gumikan sa ongoing nato nga construction. That is worth 50 million nga sa paningkamot sa atong halandong Governor Attorney Henry Sevilla Uaminal. Nindot kayo Vice Do kay gitagaan juga priorities ato ang inyong administration nilang Gov nilang Kong ang kaning atong Rama Beach kay taon-taon na yun na ato ang napayusan sa binis sa lungsod sa Clarin kay mo sa ilan ninyo na liguanan din ni. Yeah, we are blessed no nga ang ato ang governor nakatutok karon sa lungsod sa Clarin. Blessed kay ang mga lungsuranon sa Clarin kay ato halandong governor iyag yung giplastar murag ang iyahang nasa iyang utok murag nanay master plan no nga unsaon niya ang lungsod sa Clarin nga manindot pa or accessible sa atong tourism destination. Kumusta sa ato ang pakikutay no naman tay bagong hipis kapulisan dinhi sa ato ang lungsod no kay si Vice Mayor no dinhi sa lungsod sa Clarin no to ang partnership usab no sa to ang LGU and the PNP. Yeah, daghan kayong salamat sa that's a good question Sir Reno. Nga gahapon na atong ginahimo ang turnover or assumption of office sa ato ang bag-o si Police Captain Alawi Musa Harun no. Mo'y bag-ong hipi na to sa lungsod sa Clarin. I-welcome na to siya gahapon, gina-update na to siya sa hilabi na sa ato ang mga druga din sa lungsod sa Clarin nga medyo misaka pero tungod sa atong paningkamot nga dili na gyud mo lagana pa mudaghan pa not like before no nga unsa gyud ka worse din sa lungsod sa Clarin ang droga karon amo yung ginatutukan pinaagi pug kini sa mandato sa ato halandong governor nga kinahanglan ang ato ang mga katawhan dili na gyud makalambigit sa maong illegal nga droga. Reaction ni mo ani Vice niya na si
ato ang bagong hiping nga grabe overwhelming kuno kaayo ang nahimong pagdapit bitaw niya sa ato ang local government unit dinhi sa lungsod sa Calarin. First time kuno niya na maayo ang relasyon ba sa ato ang gobyerno o sa ato ang lokal na gobyerno o sa ato ang PNP. Yes, tungod kini sa panaghiusa. Tungod kini sa ato ang ginatawag nga good governance nga may mandato sa atong halandong good governance sa mandato po sa atong halandong congressman. Hilabi na kang ato ang bag-ong congressman Indy Waminal, no, nga good governance yun ang tumong og tinguha nga ato ipalaganap dinhi sa lungsod dinhi sa Misamis Occidental, hilabi na sa lungsod sa Calarin. A good governance, it starts from the leadership. So the good governance presented by the three Waminals, no, nga mga ato mga haligi sa Misamis Occidental, may ato ang gina-accept or ginalaganap para pod ma-implement nato ang ilang kagustuhan, labi na sa atong bagong hipi nga si Police Captain Alawi, no, nga ato gyud siyang gi-welcome ug ato gyud siyang kuan nga mao gini ang tumong tinguha sa ato ang liderato sa Misamis Occidental. Okay. So niya na Vice imuha nga mensahe alang sa tuang mga lungsuranon sa Calarin na no basi napakay gusto ipaabot sa to mga nagtan-aw naminaw karon sa tuang interview. Salamat kay Sir Ray, no, ang mga katawhan sa lungsod sa Calarin, atong ipadayon ang mga tumong ug tinguha, atong ipadayon ang good governance ni sa lungsod sa Calarin para ang Calarin muasinso pa, para ang Calarin mulambo pa, para po ni sa future dili lang karon kundi sa ato ang mga anak ug sa atong umaabot nga po. The good governance will be atong kung wala ang katawhan mag-unsa man mi. So ang amo ang gihangyo kaninyo ang inyong kooperasyon tinguha nga paraghiusa para sa kalambuan sa pag-asinso sa lungsod sa maing buntag kanatong tanan. Inyo nabati mga kaigala, Vice Mayor Jojo Roa sa lungsod sa Calarin.